Pinaagi sa programang Solid Waste Management ang dakbayan sa dapitan hugtanong magpatuman sa No Segregation, No Collection Policy sumala sa kasamtangang Ordinance No. 2009-234 ug Republic Act No. 9003 sugod sa Abril 1. Ang tumong sa mga inisyatibo, mao ang pagpahinumdom sa tanang mga residente kabahin sa importansya sa pag-segregate sa basura alang sa kaayuhan sa atong palibot o sa bug-os nga komunidad. Kay baluan nga daghang mga kabalayan ang nag-segregate sa ilang mga basura apan naapagyoy pipila nga wala mituman niini. Ubos sa No Segregation, No Collection Policy, ang tanang basura nga wala ginailahi o gisulod sa angay nga sudlan, dili kolektahon sa mga kolektor sa basura. Kini naglakip sa malata, dili malata ug mga special waste. Matod pa ni Engineer Ryan Acarrion, ang officer in charge sa City Environment and Natural Resources Office, ang pagpatuma niini usa ka importante nga lakang alang sa pagpanalipod sa palibot. Isip hepe sa sentro nga taga-agtas ni Mayor Bullet Taloso sa pag-implement sa atong solid waste management diri sa dapitan. Among gihangyo ang mga taga-dapitan nga masunod sa programa sa ato ang syudad, labi na gyud aning solid waste management nato, especially sa no segregation, no collection. O ang ato pong mga establishmento sa dapitan nga kung pwede butang sila mga designated area kung sa dapit nila ibutang ang ila ang mga garbage before collectahon sa atong mga garbage collector para dili kayo magkalat og maipod pag collect sa ato ang mga garbage collector. Pabanan o enforcer ang ato ang truck nga maglantaw kung nasegregate ba gyud o wala. Kung pinalitan, nakasupak ta sa ordinansa sa syudad sa no segregation, no collection, na yung mga penalties nga pwede ma-issue sa ato ang enforcer. Mag-range mo na siya 300 to 2,000 or 10,000 ba to ang penalty. Depende sa sala nga nabuhat. Sa karon nga panahon, mas gihugtan pa gyud ang implementasyon sa solid waste sa dapitan para mas ma-reduce pa yun ang ato ang basura, mas klaro ang segregation, mas mapataas pa yun ang life sa atong isilip dito sa Napoyan. Kaya ang isilip nato sa Napoyan, kung dili kayo matarong og segregate ang basura sa pagkakaroon, dali to siya mapuno. Ingon ang iimbigan kung mapasagdan nga ingon ana nga dili kayo matarong segregate, mga 2 to 3 years na lang kuno mapuno na to. Mo nang sa pagkakaroon, amo gyud ipakuan nga ang itarog gyud og segregate gyud ang mga basura para mas madugay pa ang life dito sa atong Napoyan. Gipasabot usab ni Mayor Seth Frederick Bulit Pihalusos nga pinaagi sa pag-istrikto sa pagpatuma ni ini nga pulisiya, nagpakita kini sa pagtahod sa environment o determinasyon sa pag-amuma ni ini. Dili kini lamang usa ka regulasyon kundi usa ka panawagan sa tanang katawhan sa pagsalmot alang sa kaayuhan sa tanan. Ang syudad nagpasalig sa hugot nga suporta o partisipasyon gikan sa tanang mga residente, negosyante o sektor sa komunidad alang sa pagpatuman sa No Segregation, No Collection Policy.